Tayo, uy. Hold up. Wait a minute. Sa milingaw na ko karon bay. Gwapo ni. Ay, kaya kabuang naan pa rin mga animal, oh. Uy! Naman ka na yan! Alis, alis! Saman, asa mo naman to? Alis, alis! Nakituyo si mo ba? Grabe, ano nakatuod mga kadri, ah? Hay, ngayon sa may di makatuwa na gisundan akong langaw. Asa di tamad to, day? Mangita taglingaw, good. Ano sa nalingaw? Di kam sabay. Ay, kadlo kay wa naman si George. Wa naman yung balimbing na tao kay kato may gusto magpadakop si mong motor. Asan po tamad to, kaya no? Ay, hapiton sa to siya kadali. Nga naman. Balagkuan kasi. Di lang tapatintal niya. Oh, Mga hapit rata sila kadali kina ko tuyo pud. is maunsa ta, ah? Di lagi tra. Yun o. Laban ako, King. Asa, makapildi. Ngaraan na tanay. Ah, mga Turks. George! Pasis ako. Hey, Bart! Dahil sa mundre. Lo, mura lagi na siya lagi. Kasi mudakpan ta, diri, ah. Di na bawal sa niyo dre. Bawal, uy. Anong bawalan man na lakas, mandadari. Iso, eh. Sige mo, dakpan ta na ba? Pariya na po tatungkuhan. Pet city man yung bataan ni kay ginan man kana ilaman ni dre matarab man na. Tara ba? Uwang ka, eh. Kasi magkuhan ta, diri, ah. Bart! Musta, Oh. Bart? Kira lagi? Musta? Tubig. Sa milingaw na to, diri. Ano, magkumbiyansa man mo, eh. Na alas, magkudari, ah. Ya, Bart, Unsa dre, ah? Ha? Kaya wala na to. Ngani, mga magic. Ano mga magic? Ano, kwarta na, 20-20. Na, Pwede. kul sa takol. Kul sa okay kambyo. Salamat. Kiyat king, biya kuha ba? Hoy, pildi ka ha? Pildi ka. Pili ka. Ililay ko, pre, ka nang... Pwede ka nang... Nyara, balik ra ko, dari. Balik man jud ka ka. Kuha, ano, nyara, itong 100 din nyo. Oh, balik din ha. Pabot na si Madre. 20 na ko. Madula-dula sa Madre. 20 tanan, kamera kay Noy. Oh, dula-dula sa Madre. Oh, Oh, sige, balik na tayo. Oh, sige, salamat. Grabe, tawhana, bay. Sila pag yung tungtong sa mong purok. Paninglan pa ta sa 120. Kabalos, sagapon ko ninyo. Bayo okon man puta ni ginuyo po pa may mga asa mo mga sakyan Andrea oy. Tama halidi man ay karon no. Ingaw jud pangwarta ron. Ngita tag mo say kalingawan Andrea be. Hoy, amo ka. Amo ka. Unsa mo ka diri? Wala, dari ra. Kamo man tong nadakpan na tong las. Unsa man mo? Wala, sir, kanang. Ako mga kauban ako, sir, basta no, sugal lang, sir. Ha? Unsa man lang mga gipangsugal dito? Unsa man lang sugal dito? Kung naganana, dito sa sir. Para ha? O, sir, katunay uno ba? Tunay i. Agoy ka. Bawal na. Ay, wala sa mga ano mo ka ha? Tudluy ko ni diri. Tudluy ko kung asa sila. Bulo baka kung tugan ka ng mga ingana. Ako'y bahala nimo. Basta istorya lang nimo kung asa yung mga barkada ng mga pasmugal. Madik-adik yung mga barkada ha. Ako'y mana na, sir. Aka, kwarta ka sa kuha. Ako'y bahala nimo. Sagot ta ka. Sugod ka ron. Asit na ta ka. Asit, sir? Asit? Ikaw akong asit. Kay kuan mo kay kagnaong. Ungas mo kay kagnaong. Lo, nakakagyo dayo. Unsa man atong sinyas pagka nang positive na nga atuan ng lusubon. Unsa man imong ingon? Pag may ko, Darna! Dili, muna na, mura na tong kuha na to. Mura yung mga sign na to ba pag nanap, sulod na ka. Abi na ako bayad na siguro ka. Dili, sir, uy. Basta ha, darn. Sa to? Darna! Darna jud ha. Pantay ka mauna na, lusob na ko ana. Basta may yung kagdarna, mauna na. Di, Uy, dagan. Tara, atos na ko, sir. Dersa ka, sir. Hoy! Nana ko mga friend! Balik na ko! Ayra Hoy! na ko yung kwarta. Ay, salamat. Ah, magkaya na ka sa mong kwarta ron. Ano di man? 20 na ko, ah. Tingani 100 ako. raw. 100 ako. Tingani ra pagdula oh. 1, 2, 3. Darna! Hoy, dagan! Hoy! Hoy! Dapala! Hoy, dagan na! Hoy, dagan na! Dapala nga! Dapala nga! Asa yung mga kwan? Asa yung mga kontrabando? Dula di mo baraha diri ha. Yung mga bata mo ha. Ay, sa sir! Piyat alas ko, sir, sir! Ay, wakoy labot, bisang pagkuhan ka na, special ka niya.
Ikaw, unsa man ka? Sir, dakpan na lang ko, sir. Betdos ako, sir, oh. What? Yun yung mga bata sa garula, yun yung mga bata amoy. Sa kung saan na yung mga kabuang sa inyong kinabuhi ba? Ha? Ikaw, unsa man ka? Mura man kag mudagan. Mudagan ka dili. Di mo kumudagan. Aw, ay dagan ha?